I would like to introduce to you the susu. Wow. O river snail day na sa English, no? So lami jud mo na siya pagkanon. Hello mga katalented, welcome back to my channel. This is Lizelle from The Voice Over. Charot. Starting this video, tatawagin ko na kayong mga talented. Charot. So mga katalented, ako among ubanon sa amo ang paglakwat chato sa Suba River kay aron manguha mi og suso. Breast joke. Kuan ba guys kanang snail in the river mao na siya tawag sa English pa. So mamainit pa mi una nya pinaparisan og body kauban ang body weight line og dada. Charot. Right after ng pamainit at saka kuan pamahaw, dumiretso na kami lumakwat siya sa Suba. Wa nga mong kauban ang manghud ni diya nga gwapo. Charot. So kini mo ni nga dalan dili pareha sa Cebu, dili pareha sa kanang nay lugar ng mga syudad-syudad nga dagko kadjog mga dalan. Dan ba dan? O mo ni nga mo ang dan nga pagagian, gipangagian. So as you can see, og nga nga mga project ko di ba wa na nahuman. So after anak di ay kay hitak na day nga mo ang gipangagian hantud nakabot mi ari sa Suba mga katalented. Unja human na is sloopy man siya. Sloopy boy. Slope si Zaba. Slope si Zan dyan murag natakot ako kasi kanang slidey tapos bago pa man siya nga gauwan manggod mo na nga medyo lisod-lisod dyan nga gianan pero mauganan ni sure ko gadagandagan ako ni naglupad-lupad ako ni pero talawan man ko ma-slide kay dako jud kong buto ning kalakihan kirag lasang nga uga pero kanang naay slidey aw dili ko na mo pasalig basag ko ga sapatos nga kanang naay specs pa. Okay. Ko charot ang ako arang tiil may nag-spike ning kalakiha. So pagabot mo nalipay ko ri kay nindot jud nga ambience sa ilang Suba no. Dili pareha sa uban nga mga kanang nay mga river nga dili na nimo pwede matamakan kay tungod sa kahugaw o tungod sa kabaho o tungod sa kakuha basta dili na nimo makita sa syudad ni nga klase nga river nga pinakatinaw nga tubig at charot pinakatinaw kaning higayon na tinaw jud siya guys mga ka-talented rather maganda da jud ko ingon og tawag ninyo og ka-talented kay dili na ko maging guys ninyo kay murag ko mo naman kuno na so mag shift to talented na ka-talented ko talented po mo charot para way bias ba. So karon naman ang gipagsugdan ang pagkuha namo unsay main goal namo ani nang huami og suso nakakuha nako gajud. Ug syempre dili na to makaya mga ka-talented og maghinusara taratag panguha dito sa Suba no og mga suso. So dapat na gajud tay mga backup. So kining mga bataa manghud sa hong dada og kanay gagaw ni Jory gagaw ba na sa kay gagawan niuban na namo og panguha og suso og maayo jud mo siya manguha og suso kay makahibaw jud sa suso ba jud ay. Bitaw guys no lahi ra gajud ng bata nga kanang na hands-on jud bitaw og kanang connecting to the environment. Charot. Okay, they are very lucky enough now to experience this kind of leisure kay sagad karon ng mga bakabatununan karon kay naa sila mga early depression, early anxiety because of the gadget, because of the too dependent on the games, on their cell phones like ingana ba nga wala sila laing kanang mabuhat silang bay kundi magsigir ang cellphone magsigira og kuan dwell on social media. So kini ingani nga pagkabata this is very fresh to experience for this new generation, di ba? Kanang maka-experience kang mawag suso, maka-experience kang makaligo og Suba, maka-experience kang magduwa-duwa sa mga kakahuyan. Connecting to the nature is very rare today. So karon nakakuha na gajud mi og suso nga daghan-daghan baby ay na pod. So dili og manguha mi og suso pakuan gajud mi kanang nay pa move forward kay og magpaatras ta awat tay makuha kay syempre mulubog ba dyan atong giagian kay syempre Suba ba dyan what is Suba lisod pod ang floor ana is simento nga di mulubog so yuta gyud na siya. So mo na nga ang amo ang technique ani is ad pa mi pasulong mi pa move forward kay pinana pa ni Catherine Bernardo charo. Moving forward is the best kuno dili kuno mag-move on charo. So what ay mahimo nang magsigir ta og gugma guys di pa ta kakaon na nang gugma guys di ta malawgan na guys. Guys ba sorry na good so mga ka-talented no. Pastilan gyud ning vlogging lagi kita mag-adjust og
kuan ana jud ani nga mag talented na ta kay claiming ba nga talented ta yang mga viewers pod atong mga ka-talented na ka-talented. So karon mga ka-talented kay nakakita na gud ko daghan-daghan BBI nga suso. Ari gud na sila manago sa may mga kabato-batuhan. Imong makita no nga ang sagad sa mga suso, mga snail in the river, wala sila nagtapok diha sa kanang tunga sa suba. Kay ug ana sila sa tunga sa suba na may kanang higher density man ang kanang flowing of water diha sa tunga, kay there has a lot of water, mas baga-baga ang water diha sa tunga i-compare nimo ari sa mga kadaplinan. So ari ra gud ta manguha sa kadaplinan kay bihira ra talagsaon, rare at English Tagalog to Bisaya man. So bitaw mga ka-talented no, ari gud ta magpadaplin-daplin jud tari kay ari man sila magapuyo ring nay mga kabatu-batuhan, ari mga kakilid-kilidan, because ang ilahang mga karakter mga ka-talented kay mga snail mo na sila ang kanang may tighinlo sa mga bodies of water like sa suba na agjo na sila na jud mga suso. O di ba pinaingon pa sa science mga ka-talented ba katong pag elementary na tong discussion ta di. O madyo gani kay naminaw pud tagamay di mo makahibaw pud ta nga asa di gikan ning suso ani. O di ba? Kay gi-design jud gihabilitaw na sila wa jud ta nakaibaw kay bulungan jud, wonderful jud ang paghimo ni Lord no, kay kanang kuan ba dili ta maka-explain jud og kanang nay pinaka deep gud bitaw nga ngano nga ni exist ning mga butanga kaning mga creation na charot. So very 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 beautiful and very wonderful. So pagpanguha na to og kanang suso, kailangan na to ukbon ang kanang naay mga sediment sa bato or sediment sa nang kanang nay mga old nga mga kahoy nga hagbong ari sa suba. Kay nana nagtago ang mga ubang mga suso, kay sagada na nila is maghimo na sila, magmate na sila, maggama sila family, magtapok na sila nya i-secure nila ang ilang family. Charot. I-secure nila ang ilang family ba na magtapok dia sila ng kanang mga bato-bato mga ka-talented. Kay ogadto sila ng taliwaan na sa suba, dili sila maka lugar og making a family. Charot. O sana all mag-make family pud sila niya. Kami ang nakaangin nga ma-broken family sila kay amo silang kanon. Charot. Bitaw mga ka-talented. So aning higayuna kay nagbaktas-baktas ni walking for this kanang mga rocky charot mga kabato-batuhan ba mga ka-talented o nindot nga ambience ning suba. Maayo ka adyo sa kay ma-exercise ang ato ang mga katiilan, refreshing sa atong mga utok ug manindot nga pananawon sa atong mga mata. So introducing my cinematic photography, charot ay kanang videography di ay rather. So mo ni nga ho ang videography mga ka-talented no, murag na pud koy talent talaga may nga kanang na ako'y mga angle ba nga para nindot sa og kuhan kanang views na nindot tinaw charot kanang murag ma-zoom ba. Bitaw sa iPhone ra dito. Kung karon mga ka-talented nindot na jud unta ni ligo ni higayuna kay presko kaadyo ang tubig unya o presko ang hangin ba. Unya tinaw ang tubig unya na pa jud pina sunshine. So nindot na jud mo ang ambience pa jud ani fresh air and very very refreshing to the utok-utok na to. Pero kay wala pa man mi nahumanog panguha og suso, kay gamay-gamay pa man ang among nakuha aw daghan-daghan na good pod, pero daghan man ni mga on nga especially pod na ho nga murag laugon jud ko og suso kay mao maguna yung gikabuhian sa una mo na nga it leads me to treat this suso as one of my favorite diba? One of my favorite exotic food diba? So amo ingnon sa higayon mga ka-talented ngano nga wala ni nakakuha og daghan or let's say nga dugay-dugay baby ay mi nga nakakuha og daghan kaadyo. It's because gikan nag-uwan pagkagabi anang higayuna unja ang nahitabo nga banlas ang mga suso, nga banlas ang uban nga ang katong mga kusog ug kapit ay mao toy mga ligon nga mga suso nga among gipanguha karon. So sa buot ato pamalandungon sa atong real life, charot, real life nga nadyoy mga panahon ug naay mga tawo nga basta kusog mo sip-sip amo stay jud na sila. So di po ta manonood na ano kay di man pud tanan basta nagnemang react ba mga ka-talented no. So as you can see na ay mga suso nga nakita na ho ari nagtapok ari sa may kanang
kabatuhan na ris daplin o ahuan na si siyang gikuha ang mga katalented o diba. So how I missed my life before no katong pagsauna nga mga bata pa mi nga manguha mi yung mga suso kay para among ibaligya ang uban unjang uban among lutuon among kanon no diba. Look at me now. This is the reason why nga dili kwarte bahin sa mga pagkaon whatever og kanang exotic foods ba now asa nagikan as long as that is food and that is able to be eaten. Charot. Okay, I was raised and I was grown to a very humble family and I love it. Charot. So karon mga katalented na human naman mi og panguha og suso nya daghan-daghan na pod pwede na makasatisfy sa amo ang mga katiyanan aw nangaligo na may-ari kay perte naman jung tugnawa sa amo ang mga kapaahan no nga nga basa na ang lubot nagcharot no nya na kuan na murag tugnaw na jud sa kunot no so nangaligo na lang na jud mi onya ani kayo na enjoy jud ko taman-taman kay this is my life before nga pagbata na mo mga ligo mi yun siya palipay mi nya man naguli kay latuson mi pagka na lang na jud so mo ni nga mong mga kuha mga katalented amo na ning lutuon mga katalented ug before na namo lutuon amo asa nang hinluan ang gingana namo paghinlo tadtaran namo na og kuan kanang kunot kay para pud masupsup og dako para makaguwa ang palusot-lusot ang hangin ug makuha makakaunta unya human nagtadtad na og kanang naay panakot luya kining luya maadyo gud ni siya nga panakot kay para mawa ang lansa-lansa sa baho nga suso. Charot. Dili man jud sa ingon nga baho gikan sa suba ang kanang suso kay fresh man tong water nga gikuhaan namo pero kuan lang naay baho jud nga suso gyud siya kanang maklaron mo nga mo jud ay suso. Diya karon nagtantad na og panakot nga kanang naay Bombay nya ahos nga nara ka simple kay magata man mi o syempre na jud nay mga panakot kay para lami-lami pud nga mo ang gata ginataan nga suso o di ba nga nara pag kumot-kumot mga katalented narapod ko ni tabang kasi dyan may maadyo mo kumot bitaw mga katalented no ako mo goy nagvideo mga katalented nya lisod po mo tabang-tabang ko nga dili man siya ganahan og samok ko og siya magluto og siya kuno magluto dapat kuno siya kuno magbuhot og saon ni Jack di ba og syempre dili mawa ang sibuyas dahonan kay para humot o unya ang kaldero ni naglupad-lupad nagkadyo ingana kuno ng chef kuno kay para kuno kanang mawa kuno ng mga bakterya kuno nga nasa kaldero bitaw napabayaan ra jud tum kay magisa man igisahan man tanan niya kay para kuno kanang naay dili kuno luod kuno makuan ba masus bitaw sa panakot ang kanang suso mo na nga gibutangan po na diyag laurel o katong na star nga bawsan nito basta nya man naluto na dali dyan mo naluto mga katalented o gihaon na kay para mangaon nami nga lami ka dyan ni mga katalented kay gisubakan ni og pako kunya gabi pod mo na nga lamian dyan mo ang sabaw pako baka nang naay leaves na siya veggies leaves nga makita nimo sa river. Okay. So karon mangaon na ta. Ako mo'y awahi og kaon na ni kay syempre gisi sa moment jud na ho nga magsigi og sup-sup og suso kay arang man jung lamian ang suso mga katalented kay I'm working at kanang city and I really miss this kanang experience nga mukaon og suso nya I will show you ug unsaon pagkuha og kanang kuan no pagkahuman mo sup-sup sa suso binato na nimo unya itunlo na nimo kanon di ba lami jud kaadyo so lami jud mo kog kaon na ni mga katalented daghan jud mo kog mahurot ani nga rice basta gingani nga pagkaon nga dugay na ho nga wa matilawi impas jud ang bahaw ani mga katalented so kamo try this one try ninyo nga manguha mo og suso sa inyong sapa or manguha mo og suso diha atong suba ninyo dayon experience nga magluto mo ana depende unsaon ninyo pagluto di ba lami jud mo mga katalented so thank you sa pag-uban sa ang video for this vlog and I hope to see you again soon on my next video.